O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo nining misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud ang pagkahunong ug pagkasulbad nining pandemic nga atong giantos ang COVID-19. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa mga financial needs nato sa atong parokya. O garon maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang tig-iwag sa tanang nasod, patagamtama ang imong katawhan sa kanunay kalinaw. Padanaga kanamo kadtong masiga nga kahayag nga imong gibanwag sa kasing-kasing sa among mga katigulangan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghinigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios, apan kun maghinigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug maghingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug ania kanato ang Dios kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato og isugilon sa uban nga gipadala sa Amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron unya sa adlaw sa paghukom mahingpit ang atong pagsalig kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama man sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugma hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kun mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang iyang gugma kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo.
Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala og mga halad. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabos kung magsangpit siya, ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabos, luwason niya ang mga kinabuhi sa kabos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta magsimba kanimo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan o gipauna ngadto sa Betsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit sa iyang mga tinun-an, mitungas siya sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Pagkasawumsom gayod, ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw, ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang paggaod, kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkakaadlaw na, giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila, apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Busa nanyagit sila tungod sa kahadlok. Apan miingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamog kabalaka, ayaw kamog kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya, misakay siya sa sakayan uban kanila, og milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an, og naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan. Ang ilang hunahuna, wala makatugkad niadto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining kahadlok usa ni sa akong ginganlan og pandemic. Usas mga pandemic karon pasabot kanabang nakaapiktar sa tibuok katawhan kanig yung kahadlok. Kamo wa ba mo roy kahadlok? Wa mo mga hadlok? Daghang matang sa kahadlok. Ang pinaka simple kayong kahadlok kanang mahadlok ka nga ma-failure ang imong pangandoy. Kanabang naa kay pangandoyon ba unya mapakyas daghan kay mahadlok ana. Mo na nga tan-aw gani nila nga murag ang ilang pangandoy nindot kayo unya murag kuyaw sad. Ala ampo gyud, ampo sama anang board exam, kanang mga examinations, kanang mo take kag mga exams para makasud ka ngadto sa mga makadawat kag visa. Ala ampo gyud maayo. Ang pari sang piton hasol-hasolon gyud mig maayo ana. Paampo gyud, text naman, message naman, ampo gyud. Pero ang pinakadako nga kahadlok kanig yung kahadlok nga mamatay.
mao gid na ang amahan sa tanang kahadlok, or the core of all fears. Kana gyung mamatay. Saman, hadlok pa mong mamatay o dili na? Hadlok. Klaro kay mga naong ninyo, klaro. Ang kaning pare, hadlok pa ni mamatay. Samot na. Pabalhin sa kuglaing parokya, kanang arang-arang. Daghang kita, pulos gyud kahadlok mamatay, mao ginay number 1 nga kahadlok, ug diha gasukad ang atong laing mga kahadlok. Mao na mga apostoles, bisan pag nagsakay silag sakayan, bisan pag kadaghanan nila mga mananagat, nisyagit sa kahadlok. Pero si Jesus nga panday, si Jesus nga di tingali ito kamaong mulangoy, kay dito ra gito sa pandayan kasi gana, naglakaw ras tubig, wa madlok. Testingin ninyo, ato mo dito, atong kilid dito sa may, sa tawagan na papakits dapit ba? Ana dia, lakaw ko na mo sa tubig dia. Okay ninyo? O dili oy. Unya adto pa yung higayon na kusog kayo ang bawd. Mao ba to ilang sakayan murag hapit malunod kay kusog kay ang bawd. Si Kristo galakaw ra. Ana, ning Ginoo maguto siya pader. Tingali sad. Pero nakalakaw siya sa tubig kay wa man gud siya mahadlok. Nabitang mo tan-aw ko na mga salida sa kuan ba na mga salida ani ta mga Chinese, hilig ko tan-aw na kungpo inana ba. Ana, naman na sila yung mga training nga palakton sila sa tubig na to. Nya musugod gani kahadlok, iyanaan ang til, hinay-hinay, unlo dayon. Pero og mo concentrate og maayo, yan ora kay maglakaw nga to sa tubig. Ana na ilang storya. Maura sad na, og mahadlok ganita, pasabot, muunlod ta. Og dita mahadlok, mulutaw ra ta, relax ra. Og matod pa sa unang pagbasa, ang hingpit nga gugma magwagtang sa kahadlok. Or pwede na tong ingnon, ang tinuod nga nahigugma dili gyud mahadlok. So kana ding mahadlok, dili day na kanang tawhana nga mahadlok, wa na day na siya gugma, nya magkaanam og kawagtang ang iyang gugma, magkadako ang iyang kahadlok, nya magkadako sa dang iyang gugma, magkagamay pod ang iyang kahadlok. Sama ninyo mga babay, daghan kay ninyo mahadlok nga mamabdos. Karong panahon na ba, hadlok na kay mamabdos. Labi na gid ang edad-idaran na kay high risk kuno. Kamo mga 50 na kapin dinhi, okay ra ninyo mamabdos mo? Na automatic dili pa diran. Kadang yun. Labaw na tingay mga 60. O kamo mga 60, o naapa na 60, okay ra ninyong mamabdos pa mo? So di na po diroy. Mao na. Unya, dili mahadlok nga moinom og pills. Dili mahadlok nga magpalaygit, dili mahadlok nga magamit anang kondom, di mahadlok gamit anang ayude, di mahadlok mo gamit anang unsa pa na diha, og labaw sa tanan di mahadlok nga mag-abortion. Ano man tungod kay way gugma, pero og naa kay gugma, ay di ka mahadlok mamabdos bisan pag 80 imong edad. Ngano man tungod kay nahigugma man. Nya ang una natong higugmaon mao gyud ang Ginoo. Mao nang ningong Ginoo ingos Kristo, higugmaa gyud ang Dios labaw sa tanan. Ang unang gihigugma ni Kristo ang Ginoo. Mao bitaw to nga paglakaw nas mga tao, wa siya mukuyog siya mga tinun-an, nagampo usa siya. Kay the best aksyon nga atong buhaton nga pagpakita nga nahigugma tas Ginoo kana gyung pagampo. Nya karon unsa may gibuhat sa kalibutan, siging pangwarta. Kamo ron nagampo mo nang warta. Karon ba karong orasa ba nagampo mo nang warta. Wa mo maguna-una og kwarta. Daghan ra ba kayong manimba nga nang warta. Apil na ning nagmisa. Kaning ako ron, ang sabi niya akong misa, pagampo ni o pangwarta? Pindi.
ug way ihog sa kolekta ilhan man na ug malipayon ko igtan-aw na ko sibot wa gisod kana nagampo day ko pero inigtan-aw na ko sibot wa gisod moingon ko kauaw na tong nimba diyo ang kwarta di or moingon ko mga tihik sa dato nila aton lang kani i-close ning misa ha kansim tani kana awa na nang warta na kinsa man ang mga nagsimba nga nang warta kanang nagsimba nga nangayo sa Ginoo nga makakwarta sila. Ginoo makasud ta kog trabaho, Ginoo sa panang uban ma-promote unta ko, Ginoo ma-release na unta ning among gipaabot nga mga unsa pa na diha mga extra nga mga dawatonon. Ako gani sa akong pagtrabaho sa una, mga 8 ka tuig, naaman mi dawatonon nga wa mahatag. Nya 95 ko ni resign. Pagka year 2000, giingnan ko, hapit na ko mapari, giingnan ko, Father, madawat na biya nat, dodong na, madawat na biya nato ron tong atong gipaabot. Nako, kanino to siya, apil gyapon ka to. Niabot na lang, na-order ko pagka 2004, hangtod, niabot na lang 2010, wa man lang gyapon mo abot. Ngayon sila, moabot lagi to, karong pari na ka, pwede kaya po ka maapil. Ako na, dagan na kay kong dakuliktay, di na lang ko paabot ato. Come on lang, abot ato. Pero moabot, dawaton. Ano ba? So, ang saman, ayaw pag-ampo, anak. Ayaw pag-ampo, mahitungod sa kwarta. Unsa may imong iampo karon og musimba ta, Ginoo, makahigugma unta ko nimo. Makahigugma unta ko aning mga tao nga imong gihatag nako, akong bana, akong anak, akong mga igsuon, akong ginikanan, kining akong mga ugangan, kining akong mga bayaw nga siging libak nako, siging daot nako, makahigugma unta ko nila. Kay magunsa magdaghan kag kwarta, nindot kag balay, nindot kag sakyanan, pero gakusmod ang imong naong, wa mo magtinagdanay sa mga tao nga suod sa imong kinabuhi. Unta. Labi na gyud ang wa nimo tagda ang imo pagyong igsuon, or pinaka worst ang imo pagyong bana mo iwa nimo tagda pagkadakong dimalas nimo. Nya karon nagampo mo nga makahigugma ta mo sa inyong bana kamo mga asawa, o nagampo mo nga mamatay na gid unta ni akong bana. Kay gikapoy nako. Ayaw, o gikapoy ka, mawara man na imong kapoy kung mahigugma na ka. Kay kanang gugma mo energize na nato, wa gitaong masakiton basta nahigugma. Tanawa ng mga gulang-gulang na mga 80 na edad, nya gasungkod na, tanawag makauyab og 18 anyos, labay ng sungkod oy. Tarong kay na mulakaw ana. Tanawa na inyo mga anak, kanay inyo mga anak, luya kayo kung pukaon, luya, yung kayo, luya. Kanya, hapit gani di mulihok, inigbangon, maghinuktok pa inana, pero tawagan na sa iyang may one and only. Dalian na makaligo, lagi ilis na yun na, kita namin dito ron. Mo energize ba? Mo anak. Kana inyong bana, luya kay tanan, hapit dili mo lihok, tawagan nas kabit, daga na nga tuluyo. Ito pa na doon, lagsi kay nas tanan, buang. Nga naman, nabuang man siya dito itong sala. Na may gugma, unsa nakaha kung ang imong gugma, gitawag og gugmang Diyos nun. Pagkaninduta kas imong kinabuhi. Way kahadlok, pulos kalinaw, way kabalaka, pulos gyud kasiguruhan, pulos paglaom. Way kasuko, way kusmod, pulos smile ang imong naong, kay ang Dios na animo, ang Dios nag-uban nimo. Ug mao na nga matod pa diri sa unang pagbasa, ang nahigugma nakailas Ginoo, kay ang Ginoo gugma man, ug magpabilin ang Dios diha kaniya. Mao na nindot kay nastana, no? Nang kamoron diha sugod na mo gigugma. Unsa may atong assignment? Kinahanglan iniguli ro nimo ighumas misa, kinahanglan hangtod alas 5 sa hapon do na nakay 10 minus 5 ka tawo nga imong giingnan I love you very much. Amo na ighuman ros misa. Mo na inyo assignment.
Kutob alas 5 sa hapon, pagpili either imong gitiksan or imong gitawagan or imo jong giduol, igna I love you very much. Ngana lang nya kuno kanang sana kanang i-feel ba unsay nahitabo nimo matag higayon nga mayon ka I love you very much. Testingi. Labi na gid ng tao nga nagkusmod ang naong nga nimo karon. Testingi ingna I love you very much. Abli lagi ang naong nga na. Oo, mo smile na. Di man tingin nakatingog tingali diha-diha dayon, unsa? Ana na siya. Anya inigsaylo nimo mingon sa yabag to siya. Unsa to siya? Yabag to siya. Ana man na sila primero. Pero og imo ginang balikan, nya ingnon na sa nimong I love you very much. Usa lang ka tawo kalima nimo ingnon I love you very much hangtod alas 5, mo ingon gina nimo, nayabag ka. Ana. Isa di man god die or dong nakasimba manguko ba niya. Feel kay nako nga love sa Ginoo niya akong i-share nimo I love you siya nga I love you nga sikag paningil ana kong utang nimo ana nya wa na to di na kong bayad sa imong utang ingka basta I love you ana siya ay la sa pagingon nga di na mo bayad I love you magkasinabot gid mo ana mo relax mo na yang kasing-kasing sunod yung kita na mo ingon sa siya nimo love you too ana ma-develop dayon mo kinabitay dayon mo adili ayaw lang mo na bati sana kayo di ba ma-develop inyong friendship ang inyong unity as Christians, as children, as daughters and sons of God. Manindog na ta. Pag-ampo sa katilingban. Mga igsuon, puno sa paglaom o pagtuo o paghigugma, mudangop kita sa atong mahigugmaong amahan o moingon kaniya, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan nga magpadayon pagtubo ug mahimong sumbanan sa kaangayan, gugma ug kamatuoran sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanato nga nakatigom karon nga sa kanunay motubo kita sa pagtuo, kadasig sa pagsinati sa presensya sa Dios sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa mga kalag nga atong gihandom karon, nga makabato na sila sa kalinaw o kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit tong amahan, dawata ang amo mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Adlaw sa Pasko ngami abot may jutay kong gasa kanimo bisan di takot wala ko'y bulawan sarang
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon ug panagdait nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo ug daniha kami sa dugang pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan nga ani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita sa langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a special time and place. And Christmas is the time to live a song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog, tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagpadangat or pagdangat sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalinaw, Dios non nga karelax, kanang dili na ta mahadlok. Ang ato lang buhaton, magsigi lang gitag higugma. Mao na hingpiton ang paghigugma. So unsa toy assignment? Human ros misa 5, at least 5 imong sultihan ron hangtod alas 5 sa hapon, ingnon imong I love you very much. Bahalag uwaw kayo. So update sa atong nahali na nga mga slots, atong 1,000 slots nga faith and power. Ang nahalin as of January 5, yesterday, niabot na og 969 slots. Pakpak. So ang ato na lang available is
31. Wa na horot na ni ugma. So kamong gusto pang mupalit, pwede raman sad nato nigpunag jutay, no? Masin pa ding mahurot ni karong simanaha. So ato na lang ning himuon nga kutob na lang ta sa Domingo mamaligya. Karong kutob rong Sunday. Mao na nay atong deadline. Kuan man taro no, Wednesday. Kutob karong Sunday ang makapalit, apil pa mo sa atong faith and power. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,